So ang simbahang Katoliko na kay karon gani palang daan, karon pa lang tawag ining henerasyon na 1.3 billion na. Imagine mo, so before karong henerasyon pila ka ang iyang tawag ining ihap. Hangtod nga buhi pa ning kalibutan na, as long as naa pa ning kalibutan na, nagapadayon gyapon ang simbahang Katolika og pangonvert og mga tao. Ngano man kay ang iyang tumong og tingwa, sama sa tumong og tingwa sa Ginoong Dios, luwason ang tanang tao pero naagi mga di modawat. Ang di modawat daghan pod. Nya kanang di modawat nga daghan pod, gusto na sila og kanang haruhay ba. Di sila gusto pag-antos kay simbahang Katolika man god. Kung imong tan-awon gyud iyang tudlo, grabe gud siya ka istrikto. Iyang tawag ining mga sulpot haruhay kanang ilaha oy. Ano man, di naman ka modawat og sakramento, di naman ka mangumpisal, di naman ka maghimo og act of humility ba atubangan sa Dios, muduol ka sa mga pari unya mangumpisal ka. Ang ilang himo na tuol lang ka, luwas na ka. Pagka man tuol lang ka sa ilang pastoy, okay na. Tuol lang ka sila mga prophet, okay na. Di ba? Ano lang ka sayo ng kaluwasan sa ila ha? So nagpasabot na kanang giingon ni Ginoong Jesucristo nga daghan ang mahiabto sa kalaglagan niya, alapad kaayo, refer na sa mga dili Katoliko.